day. Maayong gabi sa tanan. So, manghayon sad ko ninyo inyong takong ubanan karon sa atong mga pag-ampo. Og salamat kay sa mga tao usab no ganina ang nagpatambal nato sama ni Mr. Tan kaganina diri sa Nuloon. Salamat kayo sir sa imong pagduol nga di kanato. Og mahinaot ko sir nga atong ginatudlo nako nimo nga magpasalamat ta sa Dios ug sa may maangkon atong kaayuhan. Og usab kamo karon naglantaw nako. Ako mong gihangyo uban ko ninyo sa atong mga pag-ampo. Magpasalamat ta sa adlaw nga ato nadawat karon sa mga gasa grasya sa ato ang nadawat nga kinaadman o sa atong mga pagpaningkamot ato kining pasalamatan sa Dios ining kahaponon karon. So may gabi kaninyong tanan no. Og uban ko ninyo mag-ampo ta. Labi na akong ihalad ni atong mga pag-ampo dito sa atong gitambalan karong adlaw sa atong dagutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Og uban ko ninyo sa atong mga pag-ampo diin atong sundugon, atong sundon tong gitudlo ni Ginoong Hesukristo. Kaya ako ang batang Kristo magani ako ang debosyon. So ato ang litukon karon ang iyang gitudlo kanato unsay pag-ampo og Dios Amahan no. Magampo ta pinagi sa iyang gitudlong pulong Amahan namo. Okay, so dungan ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot sa yuta ug ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo sab kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami gikan sa mga daotan. Nangita ng mga amahan, Lord, salamat kaayo. Labi lagi sa paggiya sa mga tao ni doon nato karong adlaw nagpatambal labi na ni Mr. Tan naglantaw siya kanato karon din kita kanunay nagatudlo kanila na ang pag-ampo inubanan sa pagtuo pagsalig makaayo og mga sakit ug balatian. So manghinaot ko Lord nga sila usab karon dunay mga gibating mga sakit nagampo uban kanato ug ato lang ihalad labi na kon katong ato ang mga bating sakit nga ato nang gihimo ang tanan apan sa kalibutan nato pamaagi wa gid mahimo wa kita maayo. So ako sila mitudloan Lord nga diha sa atong mga pag-ampo kanimo sa atong pagpangaliya imong tang ayohon ang lantig sa tagsa kabalatian. Ug mahinaot ko Ginoo nga karon ang mga tawo naglantaw nako sa akong FB sa atong live karon nga mga pag-ampo nakahatag unta ko nilang ideya nga diin sa kanunay ikaw ray among gisaligan, ikaw ra ang dapat makaayo sa dunay mga sakit ug balatian ug kami mga mekanismo lamang dili kani namo mabuhat kun dili kini nimo itugod. So kining tanan Ginoo among gipangamuyo salamatan uban sa mga masakiton nga miduol nato ug sa naglantaw nato karon sa ato ang pag-live nga nagampo kita manghinaot ko kahatag kini nilang ideya maghatag kanila himlo diin ang mga tao nga atong matabangan maimong tang pag-ayoon ug mawagtang unta nila ang ilang mga problema ug manghinaot ko Lord sa kanunay ikaw magapabilin kanamo sa ngalan sa imong bugtong anak kami nagapasalamat Ginoong Hesukristo. Salamat kay Jesus sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Okay, so daghang kay salamat ninyo no. Labi na tong mga tao ito nakaduol na to diri ay mo kabalaka ako ang pagpanambal donasyon lang wa koy presyo wala koy ginabungat sa inyo ha depende lamang kung pila may inyong ikahalad usab katabang sa ato mga gimbuhaton. Salamat kay na gikan sa inyong kasing-kasing. So manghinaot ko labi na to naglantaw na to karon niara ko sa Davao City sa may mental kung ikaw doon kay gibating sakit karon naglantaw nako unya naglibog kag asa ka mo ato magpatambal o gibuhat na nimo ang tanan wa ka gihapon makabaton og kayuhan dan uban ka nato magampo ta atong ihalad sa Ginoo ug siya ray bahala na ng tanan atong mga sakit ug balatian. So paki-share lang like sa tanan ug kato usab ng tana nang inquire nato kung asa ta niara ko sa Nuloon Mental Davao City niya na po sa Mindanao gikan Kusbohol 12 ka tuig takapin dito na nambal o karon niya nako dinhi makita ko ninyo pwede kong matawagan ninyo akong ibutang sa ako ang live Facebook ang ako ang contact number aron makatawag mo ug ang akong address. So daghang salamat ninyo, maayong gabi.
ug mahinaot ko nga ang Dios kanunay magauban nato ug siya nay bahala sa tanan natong problema sa kasakit nga atong giangkon karon. So daghang salamat kinyo, mayong gabi. Good luck and God bless.